Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpadayon ng sabnamo sa inyong tagsa ka mga Pinoy-anan karong hapuna. Ang atong sugilano na guluhan anting-anting ni Leon Kilat. Mabulukon ang mubo kayong panahon sa pagpango ni Leon Kilat sa revolusyon sa mga Subuanon batok sa mga katsila. Wa na intawon siya makaabot sa pagdaog sa mga Subuanon batok sa mga katsila ug wa na siya makaabot sa pakigubat na sab sa samang mga Subuanon batok sa mga Amerikanhon nga nipuli sa mga katsila pag-ulipon sa Subo ug sa Pilipinas. Pero sa mubo nga panahon sa pagpangu ni Leon Kilat sa mga Subuanon, sa isog nila nga barong pag-alsa batok sa mga katsila, iyang napamatud-an ang katalagsaon sa iyang liderato. Mugahin unya ta sa umaabot nga mga higayon sa ato panahon dayong kilom-kilom sa pagtuki gyud sa kasing-kasi sa kinabuhi, sa kasinatian ug sa pagsugod hangtod sa pagkapukan in taon ni Leon Kilat dinhi sa atong kaugalingong nataran sa Subo. Dili siya taga Subo, taga Bakong Negros Oriental siya. Sa di pa na ito isgutan kining ang sentro sa itong sugilanon karong hapon mahitungod sa iyang mga anting-anting. Sa di pa, tuguti akong isugilon ninyo, nakatsambay may ato sa Bakong. Wa mo ko tultul ining Bakong Negros Oriental. Pila ka tuig ang nilabay. Giimbitar ko isip usa sa mga resource persons sa usa ka murabag seminarship sa mga estudyante mahitungod sa campus journalism. Unya, dool raman kayo ang dito man sa Dumaguete ang venue. So nagsabot may Dr. Iris og akong mga higala. Tagulatos nga mga ilang mga ngan classmate Yul Julia, si Atty. Ralph Sibilia, si Ferdinand Manios, si Edison de Los Angeles ug uban pa. Nagsabot mi mag-hire lang mi og van. Total bakante man sila kay weekend man to. Magkuyog mi kadto sa Dumaguete. Unya ang akong assignment dito buntag raman. So adto lang mi maniudto sa Dumaguete. Pagkahuman mamauli na sa din ni Subo. But along the way, doon nami ang tanang higayon sa pag-istorya, sa di mi mamingaw ba sa van. So nagsabot nami. Ug dito na gid mi sa Dumaguete. Niabot ko sa venue, usa sa mga hotel sa kinapusoran gyud sa Dumaguete. Ang akong schedule, I think magsugod og alas 10 hangtod alas 12. Nahuman ko pa alas 12, dayon nating paniudto. Gihawiran mi sa mga organizers nga ato lang maniudto ba nila ni balibad mi kay do na mi paikog mo mi pati no naghana. Unya ako ra bayay ilang giimbitar. So naniudto mi sa dool ra sa hotel sa usa sa mga bantugan sa kananan diha sa siyudad sa Dumaguete. Nahuman mig paniudto si mga una pa pasado apay alas 2. Ang pa man kay ibalik sa Subo. Mura ba og doon na pa may igong panahon. Di pa man kayo to heavy and traffic sa una gikan sa habagatang Subo. So makabalik pa mig wa pay ngit-ngit dinhi sa Subo. So nakahuna-huna mi manuroy lang una kahata sa pikas nga lungsod. So kuan lang mi imbis mobalik mi sa Amlan na mo pa man to pantalan sa una, wa pa man to ang kanang pantalan sa Sibulan, kanang nahimutangan sa airport sa Dumaguete. Mas dool unta na, di ba? Nya padung ka sa Santander. Netong higayon na ang pantalan diya pa sa Amlan, nya padung sa Sabuan. So imbis mo balik nimo sa among agi padung sa Amlan, dito mi sa opposite direction. Sus ang silingan dayong lungsod sa Dumaguete sa opposite direction ang Sibulan, ang Bakong man. Bakong Negros Oriental. So pagabot ng Bakong, perti managhan ng tao, perting sadya, pero aligre kayo ng tao, mura mag-piesta. So, dito mis plaza, so naghan ng tao nagtapok sa plaza, unya mura dunay parade, nga hapit na magsugod. Pero mura pag-assemble ba, di pa man kayo sa makainit sa una, so komportable kayo ang panahon, bisag init ba, bisag palis na, hapit ng alas 2 hapon,
Perti daghanan tao, nagtapok niya mga bata, nagduwa sa plaza, perti yung alegrihan, na ay banda, na ay daghan kayong namaligya. Murag yung pesta ba? So, nangungutan namin, unsa may hitabo din Ingon siya, parada ni para ni Leon Kilat. Kay adlaw di ay ito ni Leon Kilat. Has kang tsambahan na mo. So, dito suroy mi sa plaza, pulos Leon Kilat tanan. Ang plaza, gipahinungod niya, ang daghan kay mga basahon mahitungod ni Leon Kilat, sus kadako ding bayani ni Leon Kilat, kay taga-Bakong Negros Oriental manggid siya. Para sa taga-Bakong, bisag ipatay siya diri sa siyudad sa Karkar, sa habagat ang Subo mo'y nahimong sukaranan sa iyang kaisog, siyang liderato sa revolusyon, batok sa mga katsila. Na nagsugod ato sugilanon sa Bakong, kay mao sa sinugdanan sa sugilanon sa iyang anting-anting. Ang taga-Bakong Negros Oriental mao'y nisulti hangtod karon ang iya mga kaliwatan diha sa Pantaleon Villegas man to, ang turong nga ni Leon Kilat. So ang mga Villegas diha sa Bakong sa Negros Oriental, tanan nilang kaliwatan moingon gyud kadto si Leon Kilat. Do na to'y anting-anting. Ang anting-anting ko na itong Leon Kilat, naglakip siyang panyo. Na siya panyo, in fact, ang literato siyang panyo, wa naman mapreserbar ang iyang panyo. Pero ang iyag yung panyo mo na literatuhan, nasa Cebuano Study Center. Ang iyang panyo, marapag ordinaryo kayo ang panyo, na ay mga border sa kilid, pero nakalahisip kay doon ay mga gagmay kayong litra. Doon ay litra sa tunga sa panyo, nga mura og dili sad linatin, dili sad in English, dili sad binisaya, mura bag orasyon nga mga pong. Nya kadto ko nung panyo sigon pa sa taga-Bakong Negros Oriental, kung si Leon Kilat kinahanglan ko nga mo ikyas kay dunay mga kaaway, o si Leon Kilat magdali kay dunay dinalian nga gikinahanglan siya sa laing lugar. Iya lang kuno tong bukharon ang panyo, mahimo tong flying carpet ang panyo. So musakay siya sa panyo, mulupad to. Ang perti paspasa ko nos lupad ato. Ug diha ko magsugod ng iyang angga ang Kilat. Leon Kilat. Ang pagpanrabaho niya din ni Subo, angan gida ni Pantaleon Villegas, dili Leon, dili Pantaleon, kundi Eulogio. Trabahanti siya sa Butika Antigua, sa kabutika diya sa downtown area sa Cebu City sa Karaang, Subo. Wa na ron ang Butika Antigua. Doon na may laing trabahanti dito nga Eulogio. Nag-una niya. So, naingon ang tag-iya, para di tayo maglibog ninyo, ikaw ikaduhang Eulogio, Leon imungan. Kay Pantaleon na siya. So, dito mo sugod nga Leon ang iyangan. Wa gyud explanation ngano nga wa siya mogamit siya tinuod nga Pantaleon, ngano nga Eulogio ang iyang gigamit. Maybe ni adtong higayuna sa pagpantrabaho, di pa ka pangitaan og ID. Di pa ka pangitaan og wa pa tay national ID nitong higayuna. So nakagamit ra gyud, nabutbuot ra gyud si Pantaleon Villegas paggamit sa Eulogio. Doon na paghilain siya nga mga anting-anting gawa sa empanyo ni Pantaleon Villegas. Daghan kay nagsulti nga kadto si Pantaleon Villegas di tumahadlok nga moasdang o mga kaaway. Kay ang nag-designate niya isip pangu sa mga katipunero din sa Subo, dili ordinaryo si General Emilio Aguinaldo yun. Maoy ni tudlo ni Leon Kilat nga pangu sa mga katipunero din sa Subo. Kay sawa pa moabot si Leon Kilat din sa Subo, doon na may organisasyon. Doon na mga pangu. Doon na Revolutionary Council din sa Subo. Doon na presidente, doon na vice-presidente, doon na finance officer, doon na mga opisyal tigpalit, tigpangita, tigkuha o tigtigop o mga armas o tanan ng mga aspeto sa pakigubat ng mga katsila. Andam na mga suguan pakigubat. So, pa si Leon Kilat. Pero na-superseded ang tanan pag-abot ni Leon Kilat. Pag-abot niya din, gidudahan pa si Leon Kilat, kasaligan ka ni, di man ni ato, di man ni taga-Subo. Pero ang suwat ni Emilio Aguinaldo may nakapawa sa tanan nilang pagduda. Nga ang liderato sa katipunan ni pili ni Leon Kilat nga mo'y mangu sa katipunan din sa Subo.
Mao to nga giila nila si Leon Kilat. Ug si Leon Kilat mao'y nag-organisar diha sa San Nicolas, sa Sawang Calero ug sa ubang mga barangay sa Sugbo niadtong higayon na Sib aron nga mangandam na sila sa pagkigubat sa mga katsila. Ang original gid unta nilang plano sa pagkigubat itunong nila og Biyernes Santo. Pero kay nahibaw-an magsayo sa mga katsila, putong naahat sila og lusad sa pag-alsa pipila ka adlaw sa wa pa ang Biyernes Santo. Pero nagmalampuson gihapon silang Leon Kilat og kaubanan. Ato nang ireserba og laing higayon ang pagtukian ng pagplano, pagdetalye sa gubat. Hanto ni daog sila sa gubat sa 3 de Abril. Mao na gibantog karon nga gubat sa 3 de Abril. Karong hapon na tuguti, ako ipagawas ang akong kodigo. Unsa maning mga anting-anting ni Leon Kilat. Lahi sa ubang mga anting-antingan. Si Leon Kilat wa magtago-tago sa iyang anting-anting. Iya ning gi-share, iya ning gitug-an ngadto sa ubang mga katipunero din sa Subo. So, lahi sa uban mga magsekreto, si Leon Kilat iyang gitudloan. Ang ubang mga katipunero din sa Subo, unsaon nga di sab sila nga makaanting-anting sab sila. Pero sa dili pa niya endorsement. Ug talasaon kining endorsement, kining akong gitamdan kabahin kini sa libro mahitungod sa liderato ni Leon Kilat sa revolusyon batok sa mga katsila dinhi sa Subo nga sinuwat ni Willie Hostimbaste. Kini si Willie Hostimbaste Litenyo ni Bisaya ning dako, nahimo ning editor sa The Freeman sa una ug nagtuon siya diha sa Cebuano Study Center. So, ang tanan niya mga resource materials gikan sa Cebuano Study Center, gisentro niya ang pagtuon ni Leon Kilat. Ug mao ni ang iyang libro. Usa sa mga ni matuod na si Leon Kilat abilidaran gyud mao si Andres Abiliana. Laing bantugan nga leader sa revolusyon batok sa mga katsila. Si Andres Abiliana o ikipasinunggan anang Dan Andres Abiliana. Nakapuyo ko anang dana sa usa sa mga boarding houses di atapad sa compound sa mga Cuenco sa Barangay Guadalupe, sa Dakbayan sa Subo. Si Andres Abiliana mo'y amahan ni Hilario Dodong Abiliana, katong bayani nga gobernador sa Subo nga nisukol sa mga Hapones, gipatay sa mga Hapones atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Lahi sa ubang mga politiko nakikolaborate sa mga Hapones, kato si Hilario Dodong Abiliana, isog ni Barong sa iyang pagkagobernador sa Subo ug wa gyud magpaulipon sa mga Hapones hantod nga gipatay siya. So si Andres Abiliana mo ang iyang amahan. Ug si Andres Abiliana nisulti atol sa usa ni mga libro nga naghulagway sa pagbarog ni Leon Kilat ug kaubanan batok sa mga katsila dinhi sa Subo. Akong basahon sa libro ni Willie Hostimbaste, nagkanayon siya. Si Leon Kilat dunay hiyas nga nabantog og gikaintapan sa mga kaaway. Kining maong sulti ni Andres Abiliana giluwatan 30 ka tuig human sa ilang revolusyon. Matod ni Andres Abiliana, ako nakakita gayud. Muasdang siya sa mga kaaway bisan naghadyong ang mga bala. Makuli nga maigo ug kun maigo man gani murag dili siya dutlan kay mamaphalang ug dili maunsa. Tiyaw na si Andres Abiliana, usa sa mga leader sa mga isog ng mga Subuanong gibarog batok sa mga katsila. Ingon ani ang iyang endorsement sa anting-anting ni Leon Kilat, kinsa di makumpensar ana. So ubang mga katipunero na kuryoso. Kay mismo ang mga katipunero dito sa Manila ningon kana Leon Kilat perting isuga ana. Sa mga gubat dito sa Cavite, sa mga gubat dito sa Manila, kana Leon Kilat di na managana pag-asdang. Pag-una-una nag-asdang sa mga kaaway, musunod na lang. Ang ubang mga katipunero, ingon na kunong kaisog o ka-daring, ka mapanghasol si Leon Kilat sa pagkatubang sa armado nga mga katsila, mga Guardia Sibil, na ilang kagubat dito sa Luzon. So pa siya ipada aron pagpangu sa mga katipunero din sa Subo. So unsa maning mga anting-anting nga gitudlo ni Leon Kilat sa ubang mga katipunero? Masummarize nato ang iyang mga anting-anting ato sa tulo. Ang unang anting-anting, kanang mura bitaw og kapa, nga ibutang sa pari ibabaw sa ilang sutana. Gitawag na og vestidora. Mao na una, anting-anting. Ikaduha nga anting-anting, panapton nga trianggulo nga ipurong sa U. Ug ang ikatulo nga anting-anting, lingin nga papel nga ugumon sa mga katipunero. Atong detalye ninyo karong mahapuna
giunsa man ni ang tulo ka mga anting-anting gitudlo ni Leon Kilat ngadto sa mga katipunero. Kay kabahin sila pangandam sa gubat sa 3 de Abril, iyang giawhag ang mga katipunero nga gamit mo ining maong anting-anting aron dili mo madutlan, aron mamahimo mong kublan, aron makasugakod mo sa pagsukol sa mga katsila. Kaya wa man tidaganan nila. Mga sundang raman ni ang ato, ila mga rifle, ila mga kanyon. So gamiton na to ning anting-anting aron nga atong ma-level ang sa gubat. Doon na tidaganan batok sa mga katsila. So mao na ang iyang gitudlo. Una ang vestidora. Kining vestidora, ang utana ko sa kaparian din ni Subo, gitawag ni og kasulya. Chasuble. Mao ni ang murag kapa nga isapaw sa sutana sa mga pari, labi na sa mga espesyal nga mga okasyon, sa espesyal nga mga misa. Doon na ni daghan kay printa. So complicated kay ni ang mga printa sa kasulya o sa vestidora nga gisugyot ni Leon Kilat isulob sa tanang mga katipunero. Doon ay mga symbolic nga mga puong ug doon ay mga relihiyoso nga mga litrato. Ang atubangan nga bahin sa vestidora, doon ay imahin sa God the Father, sa Diyos Amahan, sa ibabaw nga bahin. Unya, doon na say imahin sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Doon na say mga hulagway sa mga sa 12 ka mga apostoles, sa mga angheles, sa mga archangels na nagdaog mga espada. Unya, doon ay gipatik nga mga Latin o Spanish words nga di gyud masabot, murag gitawag nga corrupted ba, kana bang minaumao lang ng mga Latin o Spanish words. Apil sa gipatik mauning mga pung. Cruz, Passion, e Merte, Cruz, de Cristo, Salva, Mitres, Ave Maria, Adit Deum, Impactorum, Invisto, Virgo, Jesus, Jesus. Mao ni ang mga letra o mao ni ang mga pung nga gipatik sa atubangan nga bahin sa kasulya o sa vestidora. Sa luyo nga bahin sa vestidora, naagi hapon ang hulagway sa Dios Amahan Sib sa kinaibabuan nga bahin. Ya sa ubos na ang imahen ni Saint James the Apostle o ni Saint Michael. Silang duha pulos nagsakay og kabayo o nagdao mga espada. Na sila sa ubos nga bahin sa vestidora. Sa tunga-tunga nga bahin sa vestidora, dunay murag pad sa tuo nga kamot nga gibutangan og mga Latin o Spanish inscriptions. Dili gihapon tinuod nga Latin, dili gihapon tinuod nga Spanish words, kanang minaumao nga mga puong. Ang lain pagyud sib nga anting-anting ni Leon Kilat mao tong panapton nga triangulo. Nga duna sa pipila ka mga puong. Unya gibahin-bahin ngadto sa siyam ka mga mas gagmay nga mga triangulo. So sa triangulo nga panapton duna sa siyam ka mas gagmay nga mga triangulo nga naglakip ining maong mga puong. Gibison, Gaudio, Magnobaldi, Contrabala, Ipika, Igusum, Pactum, Dominum, Dium, Pactum, Jesum, Plium, Tum, Jesus. Ngunit pipilas mga pung nga gipatik ining triangulo nga panapton. Kining triangulo nga panapton ibugkos ni sa U sa mga katipunero. Matod ni Leon Kilat, kining mao panapton, mao ni manalipod sa U sa mga katipunero gikan sa mga bala o gikan sa posibleng mga head injuries. Kung dili na bada, maapasala sila sa panahon, doon ay substitute kining triangulo nga panapton. Mahimo ra nga magkaw ang mga katipunero, nya musukip lang sila og triangle nga panapton or gamay nga papel. Na doon na gihapon tong mga pung, na atong gibasa kaganina, ipatik gihapon to sa mga triangulo, nga ipasukip lang sa mga kaw. Ang ikatulo nga panapton, nga kilang isulob sa mga katipunero sib, doon ay gilapdon nga balig duha ka tudlo ang gilapdon. Unya, doon ay mga imahen sa usa ka anghel nga nagdaog Kris. Kanang
sundang sa mga Muslim na dunay musulod nga mga puong. Salvate Dios los que defienden de la patria como nuestro defensa en la patria celestial contra los demonios. Mao ni ang mga pungsip nga gibutang ining ikatulong nga panapton nga kilang dad-on sa mga katipunero. Gawas ining tulo ka mga panapton, dunay ikaupat nga anting-anting ang mga katipunero. Ilang ibutang sa ilang baba, di nila tunlon, pero ibutang nila sa ilang baba ang usa ka lingin nga papel nga parihang gidak-on sa peso. Nga dunay mga puong nga sa tunga-tunga sa maong papel, printahan sa puong Jesus Lamurok Milano. Unya sa palibot sa maong papel, dunay laing marka nga Panes Theorum Nam Botrates Luz Etere Kitram Bubis Viva Botoriam. Sa pikas nga bahin sa papel, dunay mga pong mga letra nga KKK. Gitawag nila yung kilat kining lingin nga papel nga ugumon sa mga katipunero nga Hostia Redentura. Og ingon silin kilat gamhanan kay ini maong papel kay kun isulob kun ugumon sa mga katipunero, dili sila gutumon, di sila uhawon. Bisag pila pa ka oras ang gubat nga ilang apilan. O bisan pila pa ka oras o pila pa ka kilometro ang panaw o ang biyahe nga ilang latason. Nga di man mahimo nga silin kilat mo marka sa tanan, doon na siya gitrain nga mga katipunero nga mo himo sa mga bestidura o mo himo sa mga marka. Ang iyang gitugyanan sa paghimo ini, mao batanong katipunero nga taga San Nicolas, si Francisco Maria Labrador. So mga Labrador sa taga San Nicolas, kadako de role sa inyong apuhan nga si Francisco Maria Labrador. Si Labrador, aron mas paspas ang iyang trabaho, ang kadtong tanang mga puong nga marka, iyang gibutang sa kahoy, aron ipaluta na lang ang kahoy, pagmarka sa mga bestidora. Dili man mahimo ni Francisco Labrador siya usa, doon na siya mga assistants. Ang iya mga kaabag silang Elpidio Rama, Anastasio Rama, o Simplicio Alaura. Si Rama, mao sa gitugyanan ni Leon Kilat sa pagsakto gyud sa sukod sa bestidura. So istrikto kayo yung sukod, ilang parihag yung sukod ang mga bestidura aron mo epekto na makasagang sa mga bala. Inigsulob na sa mga katipunero. Ang tanang katipunero nga magsulob ining maong mga anting-anting, balik-balik yung gipasidan-an ni Leon Kilat nga dili magda og metal, dili magda og kwarta. Ang ilarang butong dadon, ang ilarang hinagiban, ang ilarang sundang. Og lain kuno makasumpa ini maong anting-anting, kila di sila magpahikap og mga babae. So why makighilawas, why makighawok, why makigakus o mga babae. Samtang magsulob ining maong mga anting-anting. Otherwise, ingos Leon Kilat, dili mo epekto ang anting-anting kung mahikapan silang mga babae. Sa ato pa, atul sa kinatibukan sa ilang pakigubat sib, tilungtad ba itong upat ka adlaw, ang pakigubat sa mga subuanon mga katsila, wa to sila magpahilabot o mga babae. Wa sila maghilabot o babae. Wa sila magpahikap o mga babae. Kana kung gituman sa mga katipunero, ang sugo ni Leon Kilat. Ug tinuod na ang inyong nadunggan. For 4 straight days, ang tibuok Sugbo kontrolado sa mga katipunero. Way laing lugar sa Pilipinas nga makapangangkon ang katipunan nga ilang nakontrolar sud sa 4 kasunod-sunod nga adlaw. Sukad sa paglampos sa gubat sa 3 de Abril, ang tanang mga katsila nitago diya sa Fort San Pedro. Ang tanang mga katsila wa katago sa Fort San Pedro gipamatay sa mga katipunero. Ang mga pari nga naabdan wa kaabot sa Fort San Pedro gipamatay sa mga katipunero. So for 4 straight days, silang Leon Kilat o ang mga Subuanong revolusyonaryo may nagkontrolar sa Subo. Ang tanang tindahan sa mga katsila ilang giransak, ilang gikuha ang tanang pagkaon.
Ilang gikuha ang tanang armas sa mga kumbento, sa mga simbahan. Gikan dias Talisay, hantod sa Tabunok, hantod sa Pardo, hantod sa kinapusoran sa Subo. Kuha nila tanan, kabtangan, nga kapuslan sa mga katipunero din sa Subo. Of course, nahibaw ta after 4 days, niabot ang reinforcement sa mga katsila o wa na daganan. Silang Leon Kilat. Kay mas daghan naman ang mga Gwardiya Sibil, mas moderno na mga armas nga ilang gida. Motong si Leon Kilat na padpad dito sa Karkar o dito, gibudhian siya sa taga-Karkar. Tungod sa hulga nga ihuwis ti Katsilyo, ang taga-Karkar, bombardiyohan ang Karkar gikan sa mga barkong igugubat sa Espanya sa dagat. Ug ang taga-Karkar niingon nga mao toy rason nganong ilang gipatay si Leon Kilat aron kapugngan ang silot nga gipasidaan sa mga katsila pinagi sa mga pari sa Karkar. Pero na may siyensya, looking back, tinuod ba itong anting-anting ni Leon Kilat? Nakatabang ba ang anting-anting ni Leon Kilat? Mautong nagmadaugon sila sa gubat sa 3 de Abril. Kung imong suhiron ang mga detalye, si Leon Kilat wa magsalig sa anting-anting. Masentro lang ang atong atensyon sa iyang anting-anting na abilidaran. Manang usahay mawani, ang katakos ni Leon Kilat isip military commander. Ang iyang mga taktika sa gubat, wa magsalig og anting-anting. Wa niya ingna mga katipunero, patara mo. Papusilang mo. Total, di man ta madutlan. Wa siya musulti na. Wa siya mo ingon, salig mo sa inyong anting-anting, ayan mo paningkamot. Di man mo madutlan. Wa na ka ng mga katsila ninyo. Unsa may instruction ni Leon Kilat, pag dayong sugod sa gubat sa 3 de Abril, ingon si Leon Kilat, sa di pa magbuto-buto, panghigda na mo siyuta. Panghigda mo siyuta, unya ihap mo og 5 ka buto. Kay ang mga bala sa mga rifles sa mga katsila, 5 ra. Human nila mahurot ang 5 nila kabala, kinahanglan silang magkarga og mga dugang bala. Kanang pagkarga nila dugang bala, mao ni atong pahimuslan. Mubangon tang tanan ug ato silang tigbason, ato silang tiwasan, ato silang patyon. Mao ni gisulti ni Leon Kilat. So kung si Leon Kilat reliant pa lang sa mga anting-anting, anong iya mapahigdaon ang mga katipunero? Ug mo'y gibuhat sa mga katipunero. Pagsugod sa gubat sa 3 de Abril, nahibong ang mga katsila o nangamatay man ang mga katipunero, higda man tanan. Ay sus, human na hurot ila wala, di bangon ang mga katipunero o gipamatay sila. Mutong, ang mga katsila napugos og sibog. Unsa may ilang daganan, perti daghan ang mga katipunero, kalibuan ka mga katipunero ang natapok ni Leon Kilat. Pipilara ang mga Gwardiya Sibil. Of course, daghan silang mga armas, daghan silang mga rifle, pero nahurot naman ilang bala. So, ilang ibunal, ilang mga rifle, mga hait kayo, mga sundang. Di pa'y mga sugbanon itaw na nagbangkaw nga kawayan. Wa pa sila laing hinagiban. So, why daganan ang mga katsila? Sa ato pa, kung imong basihan ang military tactics, ang strategy sa gubat ni Leon Kilat, wa siya magsalig sa iyang anting-anting. Di ta mo ingon nga wa siya mutuo siyang anting-anting. Di ta makasulti nga dili tinuod tong anting-anting ni Leon Kilat. Sila mismong General Emilio Aguinaldo ningon saksi sila. Si Leon Kilat wa gyud maigo. Bisag ni atraka pa siya. Ug si Andres Abiliana di man ni bakakon si Andres Abiliana unsa man gimino ni si Andres Abiliana ni Leon Kilat. Ug iya gi-hypnotize ug pag-ingon i-endorse na ko anting-anting diha para sa history. Si Andres Abiliana usos labing ligdong, usos labing isog na leader sa revolusyon dinhi sa Subo. Ingon gid siya. Si Leon Kilat maghadjong-hadjong na bala, atraka gihapon. Ug bisag maigo na bala, mamapha lang. So tinuod ba ang anting-anting ni Leon Kilat? Para nako, that is beside the point. Ang ilang kadaugan sa gubat sa 3 de Abril, nagpaila, unsa siya ka-epektibo nga leader. Doon na sila mga samaran. Daghang samaran na mga katipunero human sa gubat sa 3 de Abril. Pasabot, dili tinuod nga kublan ang mga katipunero. But I think, nga nung gipatuo silang Leon Kilat, nga doon na sila anting-anting, aron nga doon na sila igong kaisog. Pag-alsa, batok sa mga katsila.
Kay kung wa pa itong maong pagtuo, nga anting-antingan sila, nga doon na sila abilidad, nga doon na sila daganan, batok sa mga katsila, musurrender ng daan ang mga katipunero, di pa gani makasugod ang gubat. O kung mutahan ng daan ang mga katipunero, musamot wa sila daganan. Sila pagkigubat sa mga katsila. So, maybe sa moderno nga pinulungan, ang gibuhat ni Leon Kilat, Psy-war. Iyang gikondisyon na panghuna-huna sa mga katipunero, ayaw mong kabalaka, doon na tayo daganan. Wa niya isulti sa mga katipunero, maybe iyang gisulti, walang mapatik sa mga history books. Ang atong daganan, mao ang atong gidaghanon, ang atong gugma sa atong sugbo o sa atong nasod, o ang atong panakiusa. Wa man tayo suldo. Ang nagbugkos nato ang atong gugma sa nasod, ang atong pagpakabana aron mahimong gawas nun ang atong mga anak, ang umaabot natong mga kaliwatan. Ug labaw sa anting-anting mo nay labing kamhanan nga bugkos nga malampusong gipakisaw-an ni Leon Kilat ngadto sa ubang mga katipunero dinhi sa Subo. Anugon lang na sa mga history books, tagsara kay baysgutan si Leon Kilat. Sa katalagsaon sa kadaugan sa gubat sa 3 de Abril, ang taga Manila na sentro. Dito sila mga gubat nga nangapildi sila. Ni ay malampuson kay gubat sa 3 de Abril, wa gid ma-highlight sa atong mga libro sa kasaysayan. Hinaot ng atong mga historians, moabli silang panghuna-huna, muhimo og dugang pagtuki, mulusad og dugang pagtuon, aron madugangan pa ni mga detalye nakuha sa editor sa The Freeman nga si Willie Hostibaste. Giunsa ni Leon Kilat pag-organisar o pagpangu o paglahutay sa gubat batok sa mga katsila dinhi sa Subo. Ug ang talagsaong liderato ni Leon Kilat, dihang napuka na siya, gipunit nilang Arcadio Maxilom o sa ubang mga revolusyonaryo nga nagpadayon pakigubat bisag wa na mga katsila batok sa mga Amerikanon. Kay silang Arcadio Maxilom, mga pangabaga raman to sila ni Leon Kilat. Pero silang doon na hawang sa liderato, silang Arcadio Maxilom o kaubanan, epektibo na nipunit sa kausa, pakigubat sa mga katsila, silang nilayas na mga katsila o nipuli ang mga Amerikanon, pakigubat sa mga Amerikanon. So kung basihan ang kadaugan sa mga Subuanon sa gubat sa 3 de Abril, o silang pagkontrolar sa Subo for 4 straight days, makredit nimo sa talagsaong liderato ni Leon Kilat. Yakanto si Leon Kilat, mura og maayo gyud siya og Psy-war. Nganuman, sa dihang nitago ang mga katsila sa Fort San Pedro, si Leon Kilat kahibaw musukod. Diha sila sa may Plaza Independencia nagbarog, ay maigo man sila sa mga kanyon kung paduol sila. Kahibaw si Leon Kilat, asa ra kutob ang bala sa kanyon. So dito niya ipahunong ang iyang kabayo. Pagbuto sa kanyon, si Leon Kilat wa mo tago, wa mo kanaog sa kabayo, wa mo dagan, iyang giatubang ang butos kanyon. Of course, wa kaabot ang bala sa kanyon niya. Kay may man kaniyang pagkasukod. So para sa mga gato, ngilngigang Leon Kilat, wa madutli sa kanyon. Wa siya madutli, kaya wa siya maigo, wa man siya maabdi sa bala. Maayo kay ito si Leon Kilat. Of course, di ako doon sa kabuto nga murang nahagbong si Leon Kilat sa kabayo tungkol sa impact. Wa siya maigo sa bala, pero tungkol ba sa impact sib, kay napunteriya mag-isya sa kanyon sa Fort San Pedro. Nahagbong si Leon Kilat sa kabayo. Imbos ko si Leon Kilat mauwaw nga nahagbong siya sa kabayo, isog kay Leon Kilat nga ni barog, namapha, og nisakay balik siya ang kabayo. As ka pakpak mo mga katipunero pagkakita, tinuod gyud ni Leon Kilat, di madutlan, namapha lang o sa bala sa kanyon. Pero kay bawo si Leon Kilat, asa ra kutob ang balas sa kanyon. O hilabihan kautukan ni Leon Kilat. Kaanugon, napatay si Leon Kilat diha sa Karkar. Sa Biyernes Santo, human sa ilang kadaugan sa gubat sa 3 de Abril. Kadaghan pa unta sa kadaugan sa Subuano mga katipunero kung nagpadayon pa ang liderato ni Leon Kilat. Usa sa mga nadani ni Leon Kilat, atong migong periodista nga si Max Limpag. Kung bato ni Max Limpag, mao ni naka-kumbinser niya pagda sa alias nga Leon Kilat. Kaya kana si Max Limpag, ang iyang online identity sa una,
Hantod karon dapat na siya nga Leon Kilat. Tungod sa iyang pagdaig, tungod sa iyang kahingangha, ug tungod sa iyang dakong bilib sa abilidad ni Leon Kilat. Dili siya anting-anting, maybe tinuod tong iyang anting-anting, pero labaw sa tanan tungod sa iyang liderato ug tungod sa iyang epektibo nga paghiusa sa mga Subuanon. Igihan ni mga Subuanon ha. Dili siya taga Subo, taga Bakong Negros Oriental siya, pero siya ba nakapabungkus, nakapahiusa sa labing isog ng mga Subuanon batok sa mga Katsila in 1898. Ikaw, doon ka ba kasi niti anting-anting? Baka sabot ka ba ini mga pong nga gibutang, gibatik ni Leon Kilat sa vestidora, sa panaptong triangulo, sa papel nga ilang giugom sa mga katipunero, atul sila paghigubat sa mga Katsila. Daghan kay itong mga anting-anting amo na kamauhan, pero di ako kasiguro. Sakto ba itong anting-anting nga? Komedya ba lang to? Bugal-bugal ba lang to? Nagsilbi ba yun to? Pero ang siyensya mo ingon, dili tinuod na mga anting-anting, mga istorya-istorya na. Pero unsa man to sulti ni Andres Abellana, nalipat lang siya adto. Nabutaan na siya sa abilidad ni Leon Kilat or doon yung mga anting-anting na mas epektibo kaysa uban. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsunod, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahon dayong kilom-kilom. Salamat CB Girl sa imong pagkuyog sa atong programa karong hapon na Bingbing Girl. Okay?